Tang langit nun, matot pang San Pablo sa iyang sulat ngadto sa taga Colosas, uluhan 3 tudling 2. Uno na ang mga butang langit nun, dili ang yutan-on. Ang atong simbahang Santa Iglesia Apostolica Romana nagdasig kanato sa pagpunting sa mga butang nga langit nun ug tunhay kaysa mga butang nga kalibutanon. Mao nga ang atong Ginoong Hesukristo nagauhag kanato diya sa San Mateo Kapitulo 6, versikulo 19 ngadto 21, matod pa sa atong Ginoo, ayaw ka mo pagtigom og mga bahandi dinhi sa yuta, kay kutkuton lamang kini sa taya ug sa anay, ug makawat usab sa mga kawatan. Pagtigom kamo hinuon og mga bahandi didto sa langit, din walay taya ug anay nga magakutkot niini, ug walay mga kawatan nga makakawat niini. Kaya hain gani ang inyong bahandi, tuwa usab didto ang inyong kasing-kasing. Mga sa San Mateo uluhan 6:33, nidugang ang Ginoo, ningon siya, unahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Dios, o pag kinabuhi kamo, uyon sa iyang kabubuton, ug ang ubang mga butang ihatag niya kaninyo. Mateo 6:33. Pagbiya nato sa tawhanong kinaiya. Si San Pablo namulong diha sa Colosas uluhan 3:5, busa patya ninyo ang mga kaibog nga kalibutanon nga anaa kaninyo, sama sa pagpakighilawas, kalawayan, kaulag, daotang kailibgon o kahakog, kayang kahakog usa ka paagi sa pagsimba sa Diyos. Pag kinabuhi nato diha sa grasya, kay atong Ginoong Hesukristo diha sa Juan 15:5, ako ang punuan sa paras, ug kamo ang mga bunga. Ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya mamungag daghan, kay kun wala ako, wala kamoy mahimo. Musaon nato pagbuhat sa langit ng mga butang. Una, mga pagampo. Makikistorya kita kanunay sa Dios. Ikaduha, ang pagbuhat nato sa kaluoy diya sa atong pagtabang sa nanginahanglan. Ikatulo, ang pagsimba nato sa santos nga misa. Kaya ang pagsimba mo labing hataas nga pagdaig nga nagdugtong kanato ngadto sa langit.